Ning nagsigabot nga kapaskuhan na waog to na puno niya ang labad sa os sa mga motorista tungod kay mas mugrabe ang huot sa dagan sa trafiko. Tungod nini ginidan una nga maka-leave hangtod sa bagong tuig ang mga sakop sa Traffic Enforcement Agency o Mandawi kun team. Kini aron matutukan niining mga panahon na ang bulog sa trapiko. Si Chona Carion sa report. Gihulagway sa team nga modoble ang volume sa mga sakyanan ning buwan sa Disyembre hangtod na sa kasaulugan sa bag-ong tuig. Gani matod ni team head Glenn Antigua nga adunay dapit sa dakbayan nga gikan alas 6 sa gabi hangtod alas 9 sa gabi moabot sa 48,000 ka mga sakyanan ang moagi. Nunot niini walay traffic enforcers nga gitugutang makalive karong panahona. Matod ni Antigua aduna lay 170 ka traffic enforcers ang syudad nga magman sa trapiko 24 oras ug kuwang ra kaayo ang maong ginaghanon. Double gud ang volume no. Kay gani even ang mga trucks paspas ang delivery no, ang mga goods nila. So grabe kay sa delivery siguro padung sa mga malls nga mga delivery. So na double gud nakita nato gali labi na sa Wano Avenue. Nga grabe gud ang mga trucks nga moagi. Hinuon mahimo rang makalib ang mga enforcers human sa New Year. Apan kinahanglang mobalik sila human sa usa ka semana aron makapangandam sa kasaulugan sa sinulog, ilabi na ang ipahigayong traslasyon. After ni sa New Year, then pahuway lang tagamay, balik na punta para sa activity sa sinulog. Kining sa traslasyon, so siguro kana after na, ka-relax na gud itong mga personnel. Chona Carion, Balitang Bisda.